Good morning, class. Sir! Pidyo, ganun ka paloyaman ka? Nang-disco ka gabi ino. Klaro kayo. Alangan sir, kay pista sa mua niya, nabuhi disco. Alam po di ko mo disco. Mang diskuhay kita yung lawasa. Ikaw, nganong active magkay ka? Alam, sir, susundan itlog. Lami ako ni magsudan gud kay itlog. Ako yung tao na ani, bulad-bulad ra. Sir, magsugod na ta sir, kay ganahan ako maka-learn. May pa-learn pa di ay ha. Sige, magsugod na ta. Sir, bulat ako sir. Bulat ako kay matay, naulahin ako. Ganun karon pa man ka nga. Late naman kay ka. Lawig pa ko sa akong kanting sa balay. O sige, lingkod na lingkod. Kay magsugod na ta. Di asa man ko mulingkod. Diya, sa lingkuranan. Patay. Lisod po dog sa kwan nga, yuta nga pagkahugawa. Dire po ko magpaatubang ko nimo kay matay. Kamay maestro na ko. Sige, sugod na ta. Unsa may sugdan nato, sir? Pagkahinaya gini mo pangutok, oy. Magklase ta para maka-learn mo. Sir, hindi sir, kay basig imong dugo, usa ta sa utok. Mao gani, sir. Hinahinay ra gid. O sige, kay magklase na ta. Basahan ninyo ha. Kisay mo basa. Isang kamot. Ako sir! Ako sir! Patay ako sa sir. Ako sa sir. Eh, kabalo mo ka ana, sir. Ako sir. Op. Sir! Sa usara. Hilom ba, hilom? Bright. Sa usara. Ikaw yung cord, tindog. Ko Loke. Matay dong. Dugaya gani mo humanog basa. Lingkod. Katuon ko sa balay, sir, pero dili man na ingon ani, sir. Lingkod na. Sige. Ay, tuwa, sir, kay di lang ko basa. Hilom dia ba? Sino lang yun? Sino kang email sa iyong balay? Say tinuod. Katuon ko sa balay. Nagbasa na? Ako loke. Muna nimo kay walang gagaton sa iyong Oy, balay. Sige na kay paghilom Emil. na. Sige na kay Emil do. Abi maningkuan. Paghilom na mo, paghilom. Kabalo Yes, sir. ko. Di mo kabalo mong basa. Sir, wali sa'yo na na, sir. Gani, sir. Walay lisod ana. Mangita pa kag lisod. Nagalisod di kag basa ani. Ako ning islan. Di niya po balong mamasa. Matay ka mo ton ron nimo, sir. Wala man tay eraser. Very good. Paghilom na. Maestro Montaya, di ka ba kalugban? Ining eraser. Paghilom na. Ala, sir, mo sa yun. Sayon-sayon baka ha. Basaha daw ni. G-sak. Usay Gsak. Nakada kong Gcash ana. Wa gyud mo yung mga klaro ba? Matay labot-laboton man po nimo, sir. Alangan, sir, kisa di maglisod na. Baka lisod tayo magibabasa, sir. Aw lisod di ay. Total, hapit naman alas 12. Ay wa man di ko yung relo. Uy na mo. Sige, sir. Bye, sir. Bye, sir. Sige. Ay, Ikaw. bye-bye, sir. Sige. Pagka bulay guna gini mga bata ah. Yes, buwi na. Ito tagid ni busog ta kay walibog. Grabe. Oh, maya man dong. Yan ka amin man. Anak, ganda ba sa good students? Nakay, di pa? Mako di ay. May kwarta kay. Oh. Ay, Tessa. Kumusta imong klase dito? Ay, okay kay pa. Akong classmate, nga zero. Nga ikaw, pepe ka. Alangan, palakan sa guri mong anak. Nasiro po ko eh. Nan, palakan sa'yo. Zero. Ano ba? Nga, oh. Salamat. Ito ni bataan ni sa lawayon kayo.